Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Walay makaari kanako, gawas kon ang amahan nga nagpadala kanako, magdani kaniya, og banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Mayong adlaw sa atong Ginoo mga igsoon, anya nakita sa napulog siyam nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Si Jesus diha sa atong ebanghelyo karon nagpadayag nga siya mao ang pan nga gikan sa langit. Apan ang iyang katagilungsod nagdumili sa pagdawat sa kamatuoran nga iyang gibutyag o gitanyag kanila. Kay lagi sa ilang tawhanong mata si Jesus usa lamang kasama kanila. Tungod niini hingpit sila nga nagdumili sa pagdawat sa pagtulunan sa atong Ginoo. Mga igsoon, may kalainan ba kaha ang atong panglantaw o pagdawat sa mga pagtulunan sa atong Ginoo sa atong panahon karon? Mituo ba kita sa mga pagtulunan ni Kristo nga gihubad o gipasabot sa simbahan? Pangayoon nato ang grasya sa pagtuo. Sulod nining Santos nga Eucharistia, ato na usab iampo ang atong mga kaigsuonan nga nagmasakiton ug ato usab nga hinumduman ang mga intensyon sa atong mga TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors. Ingon man ang mga katuyuan nga naa diha sa inyong TV screen or monitor ug ang mga katuyuan sa atong production crew. Magsaulog kita sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang pagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong tanan. Mayong adlaw kanatong mga igsuon. Welcome sa atong pagsaulog niining Santos nga misa. Uban sa ato ang mga pag-ampo, mga paghalad, pagdayeg, pagsalamat sa Dios. Kanunay usab nato dadon diri sa altar ang atong mga panginahanglan
labi na ang panginahanglan sa atong mga igsuon nga masakiton. Ug aron mahimo kitang andam sa pagsaulog niining santos nga misa, mangayo una kitag pasaylo sa atong masala ug pangayoon usab nato ang grasya diha sa pagpadayon sa pagpanikamot sa pagbag-o sa atong mga kaugalingon. Nagakumpisal ako sa Dios makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako iyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit. Ikaw na galit sa tuong samahan, gawa na
Magampo kita. Makagagahom og buhi nga Dios, ang imong espiritu mao'y naghimo kanamo nga mga anak nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimog amahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo ug dada kami nganha sa langit ang gisaad nga kabilin. Kini among ginapangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Apan si Elias mismo, mipadayon og balig usa ka adlaw nga panaw ngadto sa kamingawan. Og miabot siya og milingkod sa ilalom sa kahoy. Og nangaliya siya sa Ginoo nga mamatay na unta siya. Mingon siya, "Maayo pag mamatay ako, Ginoo." Unya mihigda siya og nakatulog ilalom sa maong kahoy. Unya may anghel nga mihikap kaniya og miingon, "Bangon og kaon." Mitanaw siya og nakita niya dapit sa iyang uluhan ang usa ka pan ug usa ka tadyaw nga tubig. Mikaon og miinom siya ug unya mihigda pag-usab. Ug mibalik pag-usab ang anghel sa Ginoo ug mihikap kaniya og miingon, "Bangon ug kaon kay tingali unyag dili ka makaagwanta sa panaw." Busa mitindog siya. Mikaon og miinom og nabaskog siya og nakalahutay sa iyang panaw sulod sa kapatan kaadlaw ngadto sa Sinai, ang bukid sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang pagdayeg maani kanunay sa akong baba. Pahimayaa ang akong kalag diha sa Ginoo. Ang mapaubsanon makadungog kanako ug malipay. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Himaya ang Ginoo uban kanako. Magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo o gitubaga ko niya, o giluwas ako niya sa tanan kong gikahadlukan. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Paglaom kamo kaniya, aron mo sanag kamo sa kasadya. Ug ang inyong mga naong
dili maglipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tao, namati ang Ginoo. Ug giluwas siya sa tanan niyang kagulanan. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Ang anghel sa Ginoo nagalibot kanila nga mahadlokon kaniya ug nagapanglikawas kanila. Tagamtama ug tan-awa unsa ka maayo ang Ginoo. Bulahan ang tao nga nagdangop kaniya. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Ug ayaw ninyo pasub-a ang Espiritu Santo sa Dios. Kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo. Ilhanan nga kamo iya na. O garantiya nga moabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. Biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot o kasuko. Ayaw na kamo pagsiningkahay o pag-insinultuhay. Hikalimti ang bisan unsang kaligotgot. Hinunua, pagkaluy-anay kamo o pagbaton o malumong kasing-kasing alang sa usag-usa. O pagpinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Sanglit kamo minahalman nga mga anak sa Dios, kinahanglan nga maningkamot kamo nga mahisama kaniya. Kinahanglan magkinabuhi kamo diha sa gugma. Ingon nga gihigugma kita ni Kristo o gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato. Sama sa mahumot nga halad sinunog nga makapahimuot sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Ang mga Hudyo nagbagulbol, batok kang Jesus, kay miingon man siya,
Ako ang pan sa kinabuhi, gagikan sa langit. Busa mingon sila, dili ba siya si Jesus ang anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan o ginahan, busa nganong miingon man siya, gagikan siya sa langit. Si Jesus mitubag, ayaw kamo pagbagulbol, walay makaari kanako gawas ko ng amahan, nga nagpadala kanako magdani kaniya, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tawo tudluan sa Dios. Ang mamati sa amahan ug makakat-on gikan kaniya moari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios maulamay nakikita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan, mikaon sa mana dito sa kamingawan. Apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit, dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit, nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niining pan, dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag, mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Maigsoon ko ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Sa makausapa, maayong adlaw kanatong tanan mga igsoon nga nagsaulog kauban nato niining santos nga misa. Og base sa atong mga nadunggan, sa atong mga pagbasa karon, no, may usa ka simbolo nga gigamit ang Ginoo isip pagpaila kung kinsa siya. Ug mao kani ang pagpaila niya nga siya ang pan sa kinabuhi. Or sa English pa, God is or Christ is the bread of life. So pinaagi niining pagpaila sa Ginoo nga siya mao ang pan sa kinabuhi or the bread of life. Napoy 5 ka punto nga akong gusto ipaambit sa inyo nga pagpahinumdom unta sa 50 kamatuuran kung kinsa ang Ginoo diha sa ato ang pagtuo, diha sa atong kinabuhi isip mga Kristiyano. So magamit ko aning pulong nga English no nga bread. 5 letters o 5 ka points pod sa atong pagpamalandong. Sa pagpaila sa Ginoo nga siya mao ang bread of life, pagpahinumdom sa ato of the importance of the basics of life. Nga ang Ginoo mupili gid siya sa simple, no? Ang atong Ginoo yan, no. Og kini atong natun-an, no, in a hard way during the pandemic to always go back to the basics of life. No, balik kita to always go back to the simple things. Ug mutan-aw ta sa unsa importante lamang diha sa atong kinabuhi. Ug sama sa iyang pagpaila, no, he wants to be known as the bread of life. Kaya ang bugas, mahal kaayo, pero ang pan, barato. So biskan yano ta og dato ta tanan makadawat ta, makaangkon o makapalit sa pan. And that being said, God wants to be accessible. Nga Ginoo dili siya gusto nga maglisod ta og kabot niya. Apan siya nagpahinumdom sa ato nga he as a basic God wants to be accessible to everyone. Nga gusto niya tanan ta makadawat kaniya isipan sa kinabuhi. Ikaduha na punto, letter R. That God as a bread of that Jesus as a bread of life nga siya source of revitalization, no? Paghatag otro kanato kinabuhi, kung magluya ta, no, unsay makahatag sa ato kabaskog pagkaon, no? Unya kani atong matagamtam diha sa atong pagsaulog nining santos nga misa that whenever we gather as a family, no, in the Holy Eucharist, mapadasig ta sa atong Ginoo. We are revitalized, re-energized, ug ma-renew ta sa ato ang pagdawat diha sa grasya ug espiritu sa Ginoo. The renewal that comes from God. Kasama sa gisulti niya sa libro sa Revelation, no? That God makes everything new. So every time nga dawaton din nato ang Ginoo diha sa santos nga misa, isipan kita pod gitagaan og bag-ong kadasig diha sa ato ang kinabuhi, diha sa ato ang pagtuo usab.
Ikatulo nga punto, letter E, di sa pulong nga bread. That God, as He calls Himself, Emmanuel, ang Ginoo nga kauban nato pirmi. Ang si Emmanuel, no, wala lang ang Ginoo na himong tawo. Nga, despite His absence now, dili na siya physically present, but God has become present in the form of bread. So diha day sa anong karon sa Santos nga Misa, no, diha sa atong pagkalawat karon, pagdawat sa iyang lawas, kung kinsa si Kristo kanato, siya pud musulod sa atong pinaka lawas. That God becomes part of what we are and who we are, no? Nga diha sa atong mga unod, si Kristo usab mugakos ni ana. Ang pagka-Emmanuel sa Ginoo, dili lang tungod kay nahimo siyang tao. Nga despite sa atong pagkatao, ang Ginoo mo uban isip tawo usab mo embrace sa atong pagkalawas, no? That the promise of God to be Emmanuel happens when we receive Him and He becomes part of who and what we are. Second to the last, letter A, no, sa pulong bread, that God is an ardent God. No? Lawom-lawom gini siya, mag-nosebleed ani. But God is an ardent God, meaning He is a passionate God. Nga Ginoo madasigon diha sa pagpadayon sa iyang misyon. Nga isip mga redemptorista, klaro gini sa amo ang misyon sa Ginoo, misyon sa gugma o kaluoy. Nga kung tanawon nato sa Biblia, no, ang Ginoo kanunay gyud madasigon diha sa pagpakaylap ni ining maayong balita nga siya mo ang presensya sa gugma o kaluoy. O mao kani ang passion sa Ginoo. He's very ardent, no, in expressing His love and forgiveness to everyone. And finally, sa pulong bread, no, letter D, nga ang kinsa man nga mudawat sa Ginoo will be filled with delight. Nga kita mapuno sa kalipay. Nya mao kani ang isa ka timaan sa tinuod nga napuno sa espiritu sa Ginoo, nga usa ka tawo mapuno usab sa kalipay. Mahimo siyang malipayon. Nga ang katilingban nga nag-ampo og napuno sa espiritu sa Ginoo, mapuno usab sa kalipay. So that is a sign of a person that has truly lived in the life and the Spirit of God. So papalandungan nato, bisan sa atong kalisod sa kinabuhi, makakita ba ta og rason nga kita malipay? So inatunta sa atong pagpamalandong niining pagpaila sa Ginoo nga siya ang bread of life, kita unta madasig diha sa pagtuo, sa paglaom kaniya nga siya gyud ang Ginoo nga kanunay muuban ug modasig sa ato. Hinawton ta diha sa atong pagdawat kaniya, kita usab mabag-o isip, tawo, katilingban nga kita usab mahimong pan ngadto sa uban. Sa mga nagutom, sa mga giuhaw, sa maayong balita, kita usab mahimong paagi nga atong mapaabot ang kaayo o grasya sa Ginoo. Sana nga, sana all. Shalom. Ug karon mga igsoon, atong baguon ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong. Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo nga adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita sa Dios Amahan nga naghatag kanatog kalanon sa kaluwasan. Sa matag pangamuyo, kita moingon, pan sa kinabuhi, luwas sa kami. Pan sa kinabuhi, luwas sa kami. Nga ang mga kaparian, magamping unta kanunay sa husto nga pagsaulog sa Eukaristiya,
Sumala sa gilatid sa simbahan, nga maoy tinugyanan niining sakramento sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Nga ang atong gobyerno, maninguha unta sa panginabuhian sa mga tawo, aron ang pagkaon ug mga batakang panginahanglan sa pamilya masiguro. Magampo kita sa Ginoo. Nga mapakaambit unta kita sa atong mga pagkaon ngadto sa mga gigutom. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang santos nga Eukaristiya magtambal unta sa kalag ug lawas sa mga masakiton. Magampo kita sa Ginoo. Nga ingo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halandong Teofilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga tungod sa pagkalawat sa pan sa kinabuhi, ang mga magtutuong nangamatay, makabaton unta sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, luwas sa kami tungod sa among pagkalawat sa pan sa kinabuhi. Nga mo si Kristo, nga among Ginoo. Amen. Maigsoon pagampo kamo aron ang ako o ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa alang sa pagkain ug mahal sa iyang ngalan alang sa atong pagpasalamatan sa tibuok nga santos sa simbahan. O Dios nga gamahanan magahatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan ug himua kini nga sakramento sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios.
Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tao dinhi sa kalibutan. Dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanhon nga pagtagad adlaw-adlaw, kundili usab gipasaligan mo kami sa himaya nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus mo'y imong gasa kanamo ug maoy unang bunga sa ani nga umabot sa among pagsalig sa Pasko diha sa langit. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo. Mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan, gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niring pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, sa tanang mga pari ug tanan nga nagalagad sa imong simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. O karon mag-ampo kita sa atong amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, malayo sa tanang kasamok o kabalaka, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-aw ang among mga sala, kundili ang pagsalik sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Kaya pagkikita ta ang timaan sa atong panag-inigsunay. Peace be with you.
Maigsuon mao kini si Kristo ang pan sa kinabuhi. Siya maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, tila ko amay mo. Mahulog lamang ang maayo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo, magluwas unta kanamo sa mga sala ug mag-amping kanamo nga makanunayon diha sa kahayag sa imong kamatuoran. Kini among ginapangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. O karon mag-ampo kita alang sa atong mga igsuon nga mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad
alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili sila aron mahimong santos, o nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among ginapangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon sa makausapa, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon kang Reverend Father Eric Paul Sullivan Seven Cruz, CSSR, o Congregation of the Most Holy Redeemer, o mas atong nailhan nga pari nga Redemptorista. Daghang salamat usab sa atong choir, ang Shrine Harmonic Choir, og sa atong mga lectors gikan sa Parokya ni San Roque sa Lipata, Minglanilla, Cebu, og diha sa Parokya ni San Vicente dinhi sa Sambag 2 og Sambag 1 nining syudad. Ingon man akong way puas og kinasingkasing nga pasalamat kaninyo amo mga TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors sa inyo makanunayon nga suporta aron magpadayon kining atong pagpangalagad, pinaagi nining paghatod sa misa, pinaagi sa telebisyon. Daghang salamat nga sa kanunay nagapaambit kamo sa inyong grasya nga inyong nadawat. O daghang salamat usab sa atong mga masakiton nga sa kanunay nakig-uban, nakighuusa kanato nining santos nga kasaulugan matag adlaw sa Domingo. Og alang ni atong buot nga motabang, mosalmot nining atong tulumanon, anaa diha sa inyong mga screen ang atong account name, account number, o ang atong GCash number. O sa makausapa, mga panghinaot o mga panalangin, alang sa katumanan sa inyong mga katuyuan, uban sa tabang o grasya sa atong labang makagagahom. God bless you all. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang atong makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ang kahayag, gugma ug pagdait sa Ginoo ug ibahin kani ngadto sa uban. Salamat sa Dios. Amen.
Plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House. You can find various prayer books, Guide for Hour of Adoration, novenas, devotionals, Lives of Saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumpisal, Ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters. Sacred vessels, mass wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Pauline's Media Center Cebu, number 34 Osmeña Boulevard, Sambag 2, Cebu City. See you and God bless you! Pauline's, at the service of gospel and culture. Books for Teens from Pauline's Media Center. Visit us at Pauline's Media Center Cebu. Youth Bible, Good News Translation with Deutero Canonicals. Christian Dating, Finding Mr. and Miss Right. Love, Sex, and You, Volumes 1 and 2. A Catholic Teen's Guide to Tough Stuff. Pictures of Me. Just Say No to Drugs. How to Be a Hero. Friends Forever and Entering the Teen Zone. Pinagtagpo pero itinadhana sa iisang Diyos. Books for parents of teens.